Okay, kay Sonan. Yan, kaya punta may gala niya kapag yung malagas kang inantrifon pa Beverly Morales when may partner ka punta rin. Wag gini tayo pag putol-putol yung mong partner rin si Randy Tayad. Kumusta na si kamuntanan? Nga pamuti karoon kami sa inong Mindanao. Asap niya punta ha. Always say a prayer. Ilabi na ng 2018 nagit misuod nagit ang mga gala. Okay. Thrilling na sa rin iga may gala no. Ato na yung panginaot. Nga tagaan niya putag may panglawas. Gikang niya natos lamang makagagahong ato ginampangayoon mga kaigsuunan. Siya ang una sa tanan. Alang ka na to. Okay. Ang itong labaw makagagahong. Bueno, ang so tampo ka na tungatagan ng pagdagan no. Pinadaan kinis usak ka. Inong tampunga likay-likay ulit tao. Pastil ano, muligot-ligot ining litaw ha. Nga, magpatawag lang sa nga, Mario. Wagi ko makasabot na ko, nga ang tuktok ko na miduol na ko, pero maglagilikay man ko. Ambot ka no ba? Hapit talagod mo tilap sa kong lubot ang babae, pero gijunk lang gihapon ako. Wagi ko kasabot na ko nga naman. Atol nga ang mga barkada nagpractice mi para sa sinulog. Kay moapil mi sa Sinulog Festival. Ma'am ko na mga pagitabo. Dali na sa Sinulog, kitang tanan magpit senior. Oh, come on, let's dance Sinulog, and we shall shout. Oh, and we shall shout. Oh, pit senior. Pit senior. Oy, Brad Mario! Oh. May niya ka na, mayo kayo. Nga naman, Brad Laktoy. Ay, kuan, by the way, Oh. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year sa doon. Sumaya to ni mo, ha? Kuan, Brad, doon natin good toyo, gini mo. Ay, ako yate sa. Nga naman, day. Akaling sa dili pa konsulti sa kong toyo ni mo. Oh. Pagkapihaw na tadi, abi, na unsa. Dali, kay tawan talaga kay Marco Fede. Ay, yes! Muna ako paborito, yes! Salamat, Brad, nga wa taon mag-uga taong tutulan ko, ha? Karon, unsa may mong wanyo, ha? Atoyo, day. Unsa may mong toyo? Kuan, Brad, ba ka nagisugo kung dahil Linda taon? Dahil Linda. Nga naman, part Laktoy. Papilon ka niya sa sinulog. Unsa? Sinulog? Oo, kuhan man good, Brad. Kuhan man good yung mga lalaki. Mawi gisugo ni Delinda nga ipaingon ka. Kuhangan man good mi. Kasi nagsugod mo, si Linda? Linda. Oo. Oh, dili si Inday Linda lawas kay dili man amoy mutudlo. Si Linda gyud si Inday Linda. Linda. Oo. Kaning pabutangan ra ba kuno niya og day gyud day Linda. Ay, parehasa na, oy, pero... unsa to? Unsa to, sinulog? Sinulog, nagsugo na yung practice taon, pero kuwang ang taon ng mga lalaki. Apila lang bay, Mar. Na, marbigay kontra kay nako, oy, kana sayaw. Gaya kini tuhod ako tayo, oy. Mabitaw nga mag-practice ta, rehearsal. Na, ay? Di ka na part ha? Di pa ka na nga naagos na Linda. Yung mo-appeal siya, mag-Paris mo ba? Hindi ka mo Paris. Samot, o kami Usa mag-Paris. man kasabot na. Kabantay ko ni mo ibong kay ka na ni Linda. Kasi naibog? Ako? Ikaw! Wow, oy. Porbida. Kana siya may naibog ako. Ay, ikaw ba? Anong maliban man taon ka? Unsa man taon kay? Higayo na kayo na ni mo makikap kaslawas ni Linda. Ambot lang ka. Sultihan ako ha, si Linda. Nga okay na ka? Ay, ayaw na. Lami arbang ni Linda ni hawak ni Linda murag grapas panyawan ni Mito. Uy, lami kayo. Ay, baliban ng ko parte, baliban ko. Sultihan ako si Linda! Sige, Mar. Ayaw ko balibari. Si Muds Panuay kita ng lagos. Kita may Paris, Samot. Magkagunit ka pa sa kong hawak. Hawak mo rag batirol. Okay rin, Mara. Okay na. Ganahan ko masaya basta ikaw akong Paris. Kamu lalaktoy. Kita lang ko eh. Pero gaya kay kokteloy. Tudluan tamang ka. Labot pa. Sa'yo na kayo ng stepping sa sinulog. At tas abanti ramang kwit na. Ay. Practice tagdarong karong gabi iha. Ato sa barangay hall. Daog lagi ta. Nindot kita choreographer. Usa ka bayot. Pero ako'y kwarta oy para kostyum. Ay, kami na'y bahala ng costume. Muna'y labats o. Di mo ko kalugar og practice god. Gabi man ta mag-rehearsal good. Dili man adlaw. Ngano mamuhos ka man god? Tural, ikaw na good na. Na may daghang mga laki diha na skypongs, bulantoy. Sila na lang. Maayo ka gyud Mar. Kay attractive ka man good kaayo. Mura kag si Spartacus og lawas. Samot. Na, udi ka. Suguon ako ang kapitan nga ipahangyo ka. Basta kayo mo okay ka. Nalaway. Karong gabi? Yay! Bira kasado! Paano kung kabilibad, misugot na lang ko kay mamugos magyod. O naglami lang ang nagkuan. Kining babayhan na ba, Linda, naglambi lang nga bilan ni. Murag manok ibungaan, gubirig yun ako. Pagkagabi na,
Diyan ang tanan mo pilis practice sinulog. Oh, ready na ha? Ready na, Purma na. From the top, ready na. Okay. Ready Sige na na. ba? Purma. Ayun mga pares, ayun mga pares. Uy, kadiyot sa, ay naman tas Mario. Mar, hoy, Dumar, hain ka, uy, Dumar. Hindi ko tago na sa Strako, hindi ka nagaway. Dali na rin kita si Princess Diana mo. Oy, Mario, dali na. Dali na, Mar. Mario, Dumar, dali na. Sa? Sa ba? Dali na pa, sugod na tag-practice. Ay, Dali nga rin, kita may Paris. Dali, Mar, Dumar. blatek. Oh, ready na, Purma na. From the top. Dali na, Dancers. Dumar. Guniti akong hawak, Dumar, ha. Ready na, dancers. Dito kang hawag ng mas. Ang dako lang ilong. Oh, ready na ha? Oh, Laktoy. Pagtarong good. Uy. Nagtarong. Ay, lakto, pagtarong. Nagtarong mo sa lakto. Nagtarong na. Oh, Dumar. nagkiyat-kiyat Bawas. ka kanina. Guniti Ka akong magkataon sa hawak binignet. lagi. Guniti Tarong akong na yun, ha? hawak ba? Guniti akong hawak, Mar. Oh, Delinda. Dako lang ilong bihana eh. Oh, sige na, Purma na. Gunit sa hawak sa mga laki. Ay, guniti na, Dumar. Oh, lagi na bitaw. Oh. Kagilok. Ay, gilok ka, ay. Oh, ready na, oh. Oh, Purma, from the top. Oh, ikit yun, ha? Ha? Ikit, oh, ikaway-kaway, ana. Atras, abantir, mao niya doa. Atras, abantir, yun. Sayaw nga sinulog. Oh, Purma. Purma. Larga! Oh, pa, music! Oh, very good! Very good, ha? Satisfied yung ko sa ato practice karon. Oh, happy na ba? Perfect, ha? Oh, sige, water break ko na. Oy, bayo, tuwa pa ang lutong binignet. Oy, pagsandok lang dito lang to eh. Luto na to. Ayan. Bahala ka. Parisan ko ning ako ani Jun Puhanes. Mario, paningot ka? Oh, sigod kay ko. Dumar, singutan ni mo, oy. Nailaba kara, oh. Ano lang, daan ko habol. Tapuhan lang nato imong singot. Imong buko-buko ng yun, oh. Kay singot ka, ayun na. Basa na kay imong luyo. Tapuhan ako, Dumar, ha. Ano lang, Gilin. Ano lang. Maugan ka sa singot, oy, kuyaw. Ano mo day? Haplasig panyawan liniment oil. Kanang man na siya baho nga haplas. Ano lang, gaplasan na ako lakto papi. No, mahaplas na ito, papi, di ay. Dumar, lingko da, relax na ha. Ni may rocking chair, oh. Ayaw lang, Gilin. Nagdaman ko, kuan, holding bed. Daoy, ikaw ba over? Gaya ka palabon, kini mo akong isulti, oy. Puyoy, budro ta si Modi mo da. Ilasan tayo. Oh, sige na. Ready na, practice ata. Purma. Dali Oy. na, Dumar, dali na, Dancers, padayo na ta. Dali na. Puyoy. Ikaw, Dumar, kaya magkaglawas. magkatuog ka kakarong gabi, Ikaw, dahil. una. Di yun, binagdam ko kabat. Kisa may abat. Ikaw. Wow! Okay, adlaw nga diya sa silinda sa bahay, si tatay ang natubang kang Linda, nga labo pang dukirok sa mga babae. Nagpanilap ng mitutok kang Linda. Hi, Nagir mo. Uy, binibining kalituban. Ikaw day. Ay, tarong good Nagir mo, oy. Ato ni mo day, ha? Pero para mas modern, Germo na lang, ha? Germ? Germo, no, that's Germo. Hi na Germo, ni si Dongmar. Hugaw mo ng germ, eh. No, that's Germo. Ang akong anak, kuhan, katong gwapo liwat na ko. Sure, siya. Diya si Mario, noy. Wala ba day? Kaya nga naman unta day? May ihatag ko niya, late na pinaskuhan. Usa day na day. Usa man na day. Perfume nga humot kaayo. Humot kaayo ni Noy Germo. Paon sa may nga naning perfume day? Three Musketeers. Grabe ni kahumot. Three Musketeers, no? Sila si Astos Portos o si Aramis. Wala si Diasagnan. Wa, Noy. Humot na ba kayo ni nga perfume, Noy? Kaning Three Musketeers. Si Moto na to, ha? Simuta lang, basta grabe, kid ka humot. Baho man lagi. Yung ko kay humot. Hala, baho ko taon, kahumot ang perfume, ma. Nabaho lagi. Si Moti, si Mota, babaho lagi, oh. Hala, ambi ko na, pe. Ah. Mano ko taon na baho man ni. Kadiyot sa... Ay, mauti ay.
namatay na yung usa ka muskiter. Ay, unsa na ni ay? Unsa Mario ha? Unsa to? Wa ko'y amor na nambabayhan na tay. Wa. Pupita. Pero nga no man, nga no? Dili na ko type tay. Pero type na ko, ha? Ako lang na Linda. Bahala ka. Imula tanan. Unsa ka ba taw-tawhan na ka eh? Unsa kanindot anang bayhana Linda ha? Kung sa may nakinindot tay. Unsa man, sulti. Ay, ang lubot ay murag mamon. Hala ka na. Laog mo ka. Yan dughan ay murag bakho. Hala, bulusira tay. Napay pa nga grabe ka hamis. Murag mantikas baboy. Hala, higo pa. Pila napay matang malulot ng budlat uya mo. Hala, subsub pa. Dili ka ha? Basta dili ka ha? Dila kitay. Not my girl. Sabi ni pagita ni mo sa kababayo eh. Kuantay. Kanang young and tall and pretty and sexy. The girl from Ipanema goes walking. Ngilam daay mura sa kagwapo da. Hiwi Kuan mo ba tay? mo da. Kani kung matiguang bako tay. Unsa man, maparehas ka ko ni mugnaong tay. Parehas, unsa man di ay? Dila ko matiguang tay. Pikat ni mo. Jalak toy, ha? Ibitar ka Linda karong gabi eh. Di ko. Birthday. Kung pakuyog mo dyan kay, padama dyan ka, di man may na yun yung birthday guwa ka. Ngaya niya, no? Kuyog lang tamar. Sa kinamutos sa bataon tag sudan. Way sudan sa bahay, dadon ako, mutos na. Magdalan sa kukuan, ugwanto ko. Mamutos ako mga bukog. Bida sa di mong bukog. Sa oras yung bukog. Pabsan ako. Mabangas ka na to eh. Mikuyog na lang ko ni Baylak toy sa tuyo nga mamutos ako sobra sudan ba. Murag party gid, party ang alegre ha. Hi, Dongmar. So good na sad ay. Ano sa mo? Whiskey, brandy, o scotch? Peter wine. May lokal nga mainom karon din ni Dongmar. Puros man stateside. Ay, wala ako. Russian wine. Ansa man? Say it and you have it. Vodka. Okay, natay vodka. Sumsuman, unsa man? Boy pata. Patalingog. Boy pata, wa mataan na. Crispy pata de, crispy pata. Okay na ataan na. Sige, magpaluto tag. Magpaluto sa kusinera, ha? Unsa pa, dili ka gusto na ako, Dongmar? May pasuwes ka ba eh. Dali sa ngari, sa dance floor ba, manayaw ta. Sa may gusto naman sayaw. Sweet yun. Makarina ako makarina. Doy, makarina, uy. Mario sa doy, mulihay ko na siya na ako, uy. Come on, dali na ba, manayaw ta. Come on, Dongmar, dali. Hubog-hubog rin si Linda nga medyo, nag-wild na ni. Nga gusto ko muli kay uir ba kayo ng buhayhanap. Para na ko, pero Dana, Dongmar. asa man talin, ha? Sa akong paraiso. Unsa? Sa ako kong lawag. In my little room. Kung saan man talin talin, ha? Doon na lang ko ipakita ni mo. Unsa man? Sa akong world of make-believe. Kada ko yung peritila ni, Muram kag Cinderella. Tana, come on. Kita ra duha. Of course. Just the two of us. Sa bitaw na eh. Hi. Tanawa, kita ka Dongmar, ha? Mao niya nga akong lawag. Dili ba mo paraiso? Unsa man kayo tuyo ng bayhana, eh? Kita ka nang naay picture sa bongbong Dongmar nga naked, ha? Kita wow. ka. Wow. Ako na. Murag katambak. Ansa? Wow. Maura na ang akong higdaanan ka na o waterbed. Kita ka Dongmar. Unsa man bayhana, eh? Wa naman siyang kaguling. Kinang kagawas ko din, eh. Kuyog na corner ko, impas. Mag-sounds, Tamar. Gusto ka? Ay, doon na lang ko. Oh, wait. Ayaw, sandali lang. Saka pa?
Kilala nga, makasibat ko din. Ay, Dumar. Dong, dali Kwarto kuyaw kayo. games ta. Mag-parlor games ta. Sa parlor games. Magduwa-duwa tagtago-tago pa. Magtago-tago ta sa akong kwarto. Sa ito ko tago. Hide and seek? Yes, I love it. Mauna. Hide and seek, okay? Ug ang condition, mauni. Oo, sa manlin, ha? Kung makitaan ko nimo, imo na ko. Unya, o dito ka makitaan. Magkagawas ka din sa akong kwarto. Sige. Sige, sugot ko. Aron makasibat ko. Sige mo na to, ha? Oo. Tago-tago ta, ha? Oo. Ug makitaan ko nimo, imo na ko. Oo. Pero og dili, makapauli ka sa inyo. Oo. Sige. Sugot ako. Larga, pero... tago lang yung mayo, halin. Aron dito ka makitaan. Sige. Tago lang gid, ha? Okay. Oo. Basta og makitaan ko nimo, Oo. ako ka na. Oo. Ug di ko nimo makitaan, pauli na ka. Sige, akin na. Mo nindot kay ni. Siguro gyud na din ako dili ka makitaan. Siguro gyud dili ka makitaan. Sa'yo naman kung makitaan nimo. Ano man? Ano naman kumutago luyo sa piano? Unsa? Alam kumutago sa luyo sa plano. Plano na noon sa piano pa. Timan iha. Sa'yo na kumagitan luyo sa piano. Para magagbing ka ni John Juanes? Ay, kabaw. Giyado ng kalabaw. Tuwe. Makaipsot magkakaw ng kalakihan nga hog magkustablas pilde ni pagkabutanga. Waar ba kayo gusto ni babayhana pero mo naunahon kayo? So sera ka lang nako. Bebe. O sa man, basta digin matuna ko ng klase babay. Biyon sa man og pasultihon, Dong Mario. Good morning, sir. Senyor Senyor. Manawang Pasko. Bukutuig, Senyor Rosan. Thank you, Lord. Salamat. Maayong adlaw niyong tulo, ang ingon man sa nagpaminaw karon kanato nga kanunay nagpaminaw kanato. Thank you gyud sa nga tanan. Yes. Og akong pasalamatan ang nag-maintain og nagpalitan karon sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Plus with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa atong mga high blood, cholesterol, nya di tadali nga masakit, lagsik ang atong lawas. Muna kinahanglan kada adlaw gyud ka mag-inom og Panyawan Herbal Capsule. Unya, pasalamatan po nato ang tanang mga tao nga migamit sa Panyawan Liniment Oil nga mo'y number 1 nga haplas karon. Unya, ako sa nai-rekomenda rati pres nga ang tanang manayaw sa Panyawan, sa Sinulog gamit po ng Panyawan Liniment Oil. Para pamaol. Para pamaol ninyo kay dili ba ibawaan ninyo nga mag-uwan kay baw kang senyor. Panuhot. Panuhoton mo kay senyor di mo gusto nga mainitan mo maayo so tagaan mo mga taligsik inaana mo gina. Salamat kayo. Dancers, ayaw na mo pa na po ng Celebrity Kojic Beauty Soap. Ligikan mo sa kanang parade. Usa tawagan ni man? Usa to kanang Domingo kanang Grand Parade. Ayaw Mardi Gras. Ako pasabot bang ayaw mo kaligo dayon kay init biya kaayo. Gikan. Gikan sa street dancing, no? Pwede ikaw ugma na lang kay gikan mo sa init, gikan mo sa kanang pakusog kaayo nga sayaw na mga kalsada abot sa grandstand. Oo, iandam ninyo ang Celebrity Kojic Beauty, so Hamos pwede kayo ka mo, ugma na. Oo. Di ka maligo, hamos kayo, sinot? Di ka na street dancing pa, naghago man kaistanan. Mapas mo niya sa kusog. Bahala. Dili, di pa sila mugikan padung sa Pwede. Mardi Gras kanang mga pared. Pwede, Manabon jud maayo Oo. para humot, no? Bitaw, no? Dili dayon baho ang singot. O singot Oo. to sa humot ang ilang singot. Oo. Alright, oo. Protection sa mga abog daan. no? Correct. Alright. Oo ka, labi na ni Kap, kilibyan na biyan. Murag, kung ano siya, kanang choreographer. Oo. Ni, Kap Elmer Paran, ni Cordin Talandron. Gawad, labi na ni Kapitan Raul Caballero, itong Vice President, ni great siya sa tanang mga kapitan sa mga sakop dakbayan sa Talisay, no? Tanang kapitan, iyang doon sa mensahe nga, belated Happy New Year o advance Pichinyor. Oh. Right. Ato si Interban? Oh, si Mario. Namo ko'y babae, ano nga ibog niya. Huwag siya gusto. Unya, gipugo siya pagpapil sinulog kay niya, lagi ni si Linda, kay makigpares gid niya. Gibitan na siya birthday ni Linda, na gida sa kwarto, nakainom na Linda.
mo na naingos Linda magguanta mag-games ta Mario magtago-tago ta. Oh, makita ang gani ko nimo, imo na ko. Ingos Mario. Kaya si Mario kasi bato naman. Sa audit ka makitaan, makapauli ka. Sa lipayang Mario. Sa kaya magsibat ako ano yung makitaan. Ningon mo na ningon si Mario nga audit ang yung kakuan makitaan kay basta tago ka imo ba nga ana ra kung tago luyos piano. Mo nang gitagaan na sa kuan guide. Usa ka barangay captain, nangitang choreographer sa Sinulog. Sa dihang gi-introduce siya, nakahisgot siya ang apelido sa kapitan sa pagkadaga, pareha sa ako. Mutong ingnan sa choreographer, pag sure na kapitan, oy, iyaan ba na ako sa Bambina? Oh, di mo to nitawag dahil akong igagaw kapitan gikan sa Bohol. Nga, iyaan ko no kaniya. Kinsa mo akong gisubay. Sa diya na ka-istorya me, abot ka ni record ani nato karog masulbad na ba? Wa mo kuno sa kaila siyang lula, apelido nako. Nganong maparinti mo Miss Choreographer? Basta magkapreso ka apelido ba mangangkon din na. Parinti naman na, basta sa parehag radyo. apelido, pero lagyo na gud na. Di na masubay. Mahitungod aning babayha na dong likay lang kung mahimo. Ayaw lang ayaw pa da. Pwede man naman siyang kuyug-kuyugan. Pero kanto lang mga butang nga delikado, ayaw pagpada, kay mag-corner unya ka. Para ba kay plano nga magminyo. Panalitang magplano sa kang magminyo, dili man mo na maoy mapilian nga imoong inahan sa mga bata. Ayaw gyud pagpada sa tentasyon. Okay, ang kami ko ng mga babae, mo ko na magdag tentasyon. Kay vitamin ko no mis mga mata. Kaming mga babay. Vitamin C. Di ay. Unya, sige. Kaya wag ka mo buhay, bro. No approve na sila. Therapeutic claim. Kani sila? Murag damat yung tanan. Bitaw, kaning klase sa nga babae, yung imong pong tanon ka ng ubang malalaki ban, di sa ganahan ng babae nga makuna-una. Dili beta ng laki mingon nga. Dili oy ma-discourage sa ubang laki kung mag-una-una ang babae. Pero dura may ubang laki ate pero mingon nga sige balag kukuk mo sa langgam. Oo, kana kung ilang tirahan pero why love? Kana. Why love? Naguna-una man sige, kana pa tunta. Ano ka daw trabaho? Tuko na ang nidool, di ba? Ano ka daw trabaho tipres ka ng mga lalaki ipanabi ka. Correct. Basta may gusto. Ipanabi ga nga. Ay. Ano kay na, labi nagbaho ka. May baho mo to. Ano yan? Oo, inana, nailaki na. Kaya doon ka naman. Saman, nahado ka? Nagipanabi ka? Nanabon ko maayok ko ang celebrity. Ako bitaw ko mamisita ko sa mga amigo. Invite on gani ko higda di jud ko mo higda. Nga naman. Unsam lang barong. Gusto mo hago ko matog. No, bitaw. Mukob lang ka. Lagi lang dyan ka mahigda, tibok gabi no? So, Di ako kasabot ba mo pauli jud ko. mo pauli dyan ka. Okay lang, kung mo pauli dyan ka. Mauwaw man ko kay kusog kay ko mo hagok murag kaliwat yung tingali namo na may tao nga bisan pagarigiduyan pag bata mo hagok na. Tinood na. Ako mohagok man ko. Pero di kayo. Di kayo tingali. Ako murag ko kung barko. Amara sa gadaw. Kadtong malaki nga plano manguyab na ako ay ko pa higda. Patinduga lang, patinduga lang sa Ano Bambina. ko patulugan sa inyo? Katong plano manguyab na ako. Ganahan mo bayo tiguang. Hala. Ano lang, Mario? Diretso, ayaw pa da sa iyang mga tentasyon. Pwede kayo muna siyang sakay-sakayan, pero sa mga delikado na nga butang, ayaw yun. Ayaw yun. Huwag magkaga sa gusto, no, di ba? Uy, tintalon uloy. Maulagi, nga dili, good. Lalaki, mapakalalaki. Ayaw pag kuan kay makasa ka, kuan na hinuon ka, di Kuyaw ba? kayo. Magkuyaw ng kuan ka, mapasubo ka. Mukha ang kagbingka ni John Pujanes. May pa. Sige. Salamat, Bar, ha? Salamat sa mga padang atong tulubanon. Kung ako ang Pasol Tihon.